SIKOP sa kapulisan ang usa ka lalaki atol sa bypass operation nga gipaygayon sa Telecom Kasuntingan, Dakbayan sa Mandawi. Nagatubang og kaso sa kalapasan sa Section 11, Article 2 of Republic Act 9165. Ang dinakpan. Gila ang dinakpan nga si alias Mark, 41 ang edad, nagpuyo sa Sitio Laray, Barangay Makupa, Dakbayan sa Talisay. Nakuhaan sa mga operatiba sa SDO sa Police Station 4 sa Mandawi City Police Office ang suspitsado atol sa gipaygayon nga anti-criminality. Ang usa ka pinutos nga gituho ang usa ka gramo nga shabu nga mo kantidad nga 6,800 pesos. Dihang gikuhaan sa Brigada Cebu sa iyang habig ang dinakpan, nagdumili kini sa pagluwat sa iyang pamahayag. Kasamtangang nabalhog sa silda sa Police Station 4 ang suspitsado. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.